Okay na, Mok. Mok, okay na. Okay. Sige. 3, 2, 1, action! Doon na karoy, bagong, huwag mo tingog. Nabon kayo tayo dahang Karon guys mag-recording ni sa karang kanta ni Moko karon sa Bambam sa Bando nga studio ato tananang kuha ni Moko kay karon mag-recording mi amoy record ag pinaka composition ni Moko nga si Teto Tumox babaeng ikugan. What? Babaeng ikugan. babay ko Okay na ka, Mox? Mox, go sa ta, Mox! Gi. Go sa ta! Good. Okay. Wait pa ha. 3, 2, 1, and go! Usa ka adlaw sa akong paglakaw, ming pilit sa akong pananaw, misulirap akong kalimutaw, tungod sa paang nagsinaw. Dali dayon akong mipaduol, nagpakita ko sa akong dimpol, pagtutok ko na ay Adam's apple. Ang dughan niya gibutangan og bagol ay pastilan bayot di ay ang inatay. Maong kusog kaayong moki ay kiay, ang lawas pay imo morag maskulado. Napay nga bil niya puwa kaayok, usa di ay siya ka babaeng ikugan, makailad kung dili nimo tutukan. Ngano bang nagkadaghan mo ning kalibutan? Dihang misuroy ko sa plaza, may nakita akong dalaga, ako dayong giila-ila, ngalan niya si Cordapia. Nang laag dayon ming duha sa mall, nanis ko may dapit sa part hall, grabe mo sayaw pinapit sa ball. Ambot na unsa bakini si Junior, ay pastilan bayot di ay ang inaatay. Maong kusog kaayong moki ay kiay, ang lawas pay imo morag maskulado. Napay nga bil niya puwa kaayok, usa di ay siya ka babaeng ikugan, makailad kung dili nimo tutukan. Ngano bang nagkadaghan mo ning kalibutan? Ay pastilan tuyab di ay ang kanahan, maudi ang igat kaayog nilaktan. Napay braso niya nga gahi kaayo, di madutlan bisag dukdukog martilyo, usa di ay siya ka babaeng ikugan, mailad ka kung di nimo mabantayan. Sa babae nga ikugan, mabiktima ka lang. Sa babae nga ikugan, mabiktima ka lang.